kayo bisag bata magkama o apir. Way gipili nga edad hampakay lang sa balad apir. No, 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 no. Isig ka mga tudlo, ito'y utulog, kitag alay. Babayeg lalaki, labi na kong teenager rapper. May bagong nakita, naghangop sila dayog apir. Tinhay mga bayot ng alipay na himuot apir. Magti ayo nag-away, naguli, pis na sila apir. Mga trato naguol kay nag-break sila, no more apir. Tinhay mga buta, nag-apir pagyod sila apir. Disgrasya wa katumong, natuslok ilang nawong apir. Okay lang, way problema, basta mo sinyas ka nag-apir. Kon mangluod ang usa, ang iyo alang og ingna apir. Apir, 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 apir.